Okay mga minahal, balik tag live mga minahal. Naputol atong live kay basta tawagan atong cellphone number, maputol na akong live mga minahal, no? Unya namin nanawag, so naputol. Balik ta mga minahal. O karon tawagin ninyo mayo. Sige mga minahal, no? Oh, pwede na mo mutawag og maayo dira. Okay, balik ta mga minahal. Pa-share lang dayon sa ato ang Facebook Live mga minahal, sa tanan nga mga naglantaw diha karon. Pasensya kayo, naputol atong live kay basta mag-live nako nya nara ko sa area na inyo kong tawagan, maputol na ako ang live mga minahal. No, dili na ta ka concentrate, dili na ta ka tarong og live ana kay magputol-putol na ta mga minahal, no? So karon tawagin ninyo maayo kay di na gini maputol mga minahal. Paspasin ninyo share diha kay dili ra kayo ko magdugay mga minahal, no? Basta mag-live na gani ko, ganahan mo matubag mo, ari mo tawag sa 0905-407-7269 0905-407-7269. Basta mag-live na ko, kung ganahan mo matubag, anak mo tawag diha. Pero karon muhangyo siya ko, dili pa man ko kadawat og tawag mga minahal, no? So mamalihog lang siya ko mga minahal. Alauna lang mo tawag or mga karong alas 2 mga minahal, total mag-update man ta mga minahal. Okay, so salamat kaayo sa mga nag-share na. Unya pa-share lang mga higala sa ato ang Facebook Live karon mga minahal, no? So pa-share lang mga minahal kay ato na dayon ning sugdan ang ato ang paghatag mga minahal og para karong adlaw mga minahal, no? So palihog lang, share dayon ninyo ato ang Facebook Live kay mag-update ta karon og para alas 2 para alas 5 mga minahal, no? So paspasin ninyo diha kay dili kayo ta magdugay mga minahal, dali ra kayo ta mag-live karon mga minahal. So mamalihog lang ko mga minahal pag share sa ato ang Facebook Live baga higala, no? Okay na? So pa-share lang dayon kay dali ra gid kayo ta mao man og live mga minahal, no? Palihog lang mga minahal, pa-share lang dayon sa ato ang Facebook Live mga minahal, no? Okay, paspasin ninyo share diha kay ato po ning paspasan diri haron makahatag dayon ta og kinini ang special para sa alas 2 og alas 5 mga minahal, no? So share lang dayon ha mga minahal, paki-share lang. Karong taod-taod upload ta sa DYJL 94.5 Like Radio News FM mga minahal. Okay? So salamat kayo sa mga naglantaw karon nga sigitan kay mutaya nga samni wala pay one kay duty ko inigwantang. Okay ha mga minahal, mamalihog lang ko mga minahal sa tanan nga mga naglantaw diha karon, no? Mamalihog lang kog share dayon kay maghatag na dayon ta og para alas 2 og para sa alas 9 mga minahal, no? So mamalihog lang ta mga higala, no? Okay? So salamat sa mga taga Cebu, Bohol, Leyte og Mindanao. Salamat kaayo ninyong tanan mga minahal. Amping mos kanunay unya mga minahal, maningkamot nga makadaog gyud mo mga minahal kay lami gyud nang makadaog gyud mo mga minahal, no? No? I-share lang ninyo ato ang Facebook Live kay haron mga minahal mag-aligrita mga minahal haron daghang malipay inigawas sa atong ihatag diri sa live mga minahal. Okay?
Okay? So paspasin ninyo share diha para madali rata, dali ra man pug ko mahuman ron. Di ra man sad kayo ko magdugay karon mga minahal, no? Dali ra kayo ta mahuman ron. Moang pa-share lang sa ato ang panginanan man din eh. Unahan lang. Sige mga minahal, no? Salamat kayo sa mga nag-share na sa ato ang Facebook Live, ha? Mga minahal. Salamat din sa mga nanugat sa Lutupan gahapon, sa Naga, sa Tabunok, sa Shopwise, sa Lahog, sa mga nanugat sa NGCP, sa mga nanugat sa Pacific Mall, mga nanugat sa okay, ha? Mga minahal. So salamat kayo ninyong tanan. Share lang dayon o niya pa heart reaction lang pod sa tuang Facebook Live mga minahal, no? Okay? Maghatag ta karon og special mga minahal para sa alas 2, alas 5 ug alas 9 mga minahal. Ha? Maghatag ta karon og alas 2 ug pang alas 2, pang alas 5 ug pang alas 9 mga minahal, no? So mamalihog ta, pa-share lang sa ato ang Facebook Live bagahigala o niya pa heart reaction na lang po mga minahal, no? Standby ha, kay karon taod-taod magsugod na dayon ta. Di ta maglangan mga minahal. Ato lang giulat ang kuan DYJL nga ma-hook up na ta kay magsugod na dayon ta mga minahal, para matingob na to hatag ang mga naminaw sa radyo o sa mga naglantaw sa Facebook Live karon o sa mga mulantaw pa mga minahal. Pag andam lang mo bulpen og papel kay para masulat ninyo dayon mga minahal, no? Pwede ra pod mag-andam mo bulpen og papel diadaan para masulat ninyo diretso ang atong mahatag karon mga minahal. Naay ato ang nindot kayo karon ato ning ihatag diha kaninyo para sa tanan mga minahal nato nga mga Facebook followers, no? Para sa tanan nato nga mga Facebook Live sharer, Facebook Live viewers mga minahal, no? Ato ning ihatag ninyo niya. Pasensya lang gamay kay luya-luya gid tas biyahe. Okay. Ikatulo na ron kaadlaw sa tuang pagbiyahe mga minahal, no? Okay? Mamalihog lang ko sa mga nanugat karon sa Northern Cebu na amantay gihatag diha ninyo special dayon update pod mo dire mga minahal. Na uli na ba ang mga nanugat sa San Remigio? Naglantaw na ba ang mga nanugat sa San Remigio, Cebu? Palihog ta mga minahal, no? Palihog ta. Okay mga minahal, so niadtong niaging semana mga minahal ka unom ta nakapa undaspat mga minahal. Suko kayo ato ang mga kuan kaatbang kay dagkog daog atong mga miyembro nya sige pud tagpadaog mga minahal, no? Diha mig tuburan ganiha, daghan tong nanugat sa tuburan unya karon
Naapa mi sa San Remigio, Cebu, mga minahal. Okay ha? Mamalihog lang ta sa para sa tanan, mga minahal. Pag andam lang mo ballpen ng papel niya, pa-share lang sa tuang live, mga minahal. No? Pa-share lang sa tuang live, mga minahal, kay maghatag ta ninyo diag special para sa tanan, mga minahal ha. Maghatag ta ninyo diag special para sa tanan, mga minahal, no? Dungan. Sige, mga minahal. Okay. Bira, mga minahal, para sa alas 2 o pang alas 5. So, maayong udto mga taga South Cebu, mga minahal, murag hook up naman ta karon, mga minahal, sa DYJL 94.5 Like Radio News FM. So, maayong udto ninyo diha sa tanan ng mga taga South Cebu. Unya, kuhaan ninyo ang atong para alas 2 o para sa alas 5, no? Basin hook up na ta diha sa DYJL, mga minahal. So, palihog lang ko sa tanan nga mga naminaw karon sa radyo, mga minahal, na ako ihatag karon, ha? Maayong udto mga taga Barili, Dumanhog, Ronda, Alcantara, Mualbual, Badjan, Alegria, Malabuyok ug Hinatilan, mga minahal. Salamat kaayo ninyong tanan, mga minahal. Daghang kayo salamat ninyong tanan. Unya, ang ato karon do natay ihatag, mga minahal, para sa tanan nato nga mga suki diha sa South Cebu, mga minahal, no? Okay? Shout out diha sa pungko-pungko diha sa Dumanhog, mga minahal, sa may kilid sa simbahan. Okay, so ayaw mo kalimot sa ato nga mga epektibo nga mga produkto, ang BioHerb Healing Tiki-Tiki, BioHerb Capsule, BioHerb Oil, BioHerb Eye Wash, BioHerb Herbal Beauty Soap, baga bidahal. Mao ni atong epektibo nga mga produkto nga pagadalhon diha sa inyong lugar, mga minahal, no? Unya, sige na, sa tanan nga mga nanugat diha sa Barili, Dumanhog, Ronda, Alcantara, Mualbual, Badjan, Alegria, Malabuyok ug Hinatilan, salamat kaayo ninyong tanan diha, mga minahal, no? Kadtong mga naminaw sa radyo, kanang gidala nako diha sa Barili, Dumanhog, Ronda, Alcantara, Mualbual, Badjan, Alegria, Malabuyok ug Hinatilan, siguro alang, mga minahal, no? Siguro alang, mga minahal, dili mo magmahay, mga minahal. Unya, mag-update ta karon, mga minahal, para sa tanan, no? So ayaw ninyo nigbiyae, kay dili ra kay ko magdugay, naaman ta sa area karon, mga minahal. Ayaw ninyo nigbiyae, mga minahal, kining okay ha. Salamat sa mga naminaw karon sa radio, diya sa
Barili Dumanog Ronda Alcantara Moalbo Albajan Alegria Malaboyo Kinatilan kuhaa gini ninyog siguro kining akong ihatag karon. Kadtong mga wala pa naka daog mga minahal, katong mga wala pa nakadaog, sige lang kay makadaog ra mo, no? Sige lang kay makadaog ra mo mga minahal. Sa tanan nga mga taga Zamboanga del Sur, Zamboanga del Norte, Zamboanga Sibugay, mga taga Lanao area, labi na gid sa Maranding, Baroy, Tubod, dias Tagitik, no? Dias Iligan, labi na gid mga taga Cagayan, taga Bukidnon, mga minahal, sa Misamis Oriental o Misamis Occidental, mga minahal, makangkon ra gid kadaugan, mga minahal, diring dapita, mga higala. Okay? So, karon mamalihog ko sa doble, di ra kay ko magdugay ha, kay naapa mi sa area karon naghatod sa ato nga mga epektibo nga mga produkto, mga minahal. Dili ra kayo ko kadugay karon, mga minahal. Mamalihog ko karon kini ni ang ayaw mo kumpiyansa sa mga wala pa kasugat ha, mga minahal. Ayaw mo kumpiyansa aning 404 606 808 404 606 808. Balik ko na ko sa mga wala pa nakasugat, 404 606 808. Ginagmaya lang. Katong gihatag nako gabi gawas atong ningon ko nga 3 days. Ayaw to biyae. Ang uban biyae na to, mga minahal. Gawas atong gipa-maintain nako sa gihatag nako kagabi. Naamang ko gihatag kagabi nga dili nako pabiyaan 3 days, mga minahal. Ayaw gid to ninyo biyae. Pero ang uban biyae lang to ninyo. Ayaw lang to ninyo patdi sa alas 2, mga minahal. Okay? So, karon sa mga wala pa nakasugat, di ay para inyo. 404 606 808 404 606 808, mga minahal. 404 606 808. Iuna ninyo na, mga minahal. Ayaw mo kumpiyansa anak, no? Ayaw mo kumpiyansa anak kay delikado, mga minahal. Inyo nang kumpiyansaan, delikado kayo. Dayon palihog lang ko, mga minahal, kay ningkamot mangyudta nga makadaog ta, no? Di man ko mosugot nga magsige ra mo kapildi diha, mga minahal. Pero dili tanan natong ihatag mo gawas. Di man gina ninyo, dili tanan akong ihatag diri mo gawas, mga higala. Ha? Maora gid na, mga minahal. Salamat ta sana mo gawas. Sa mga nanugat ha, plaster mo maayo diha, mga nanugat, kay doon na tayo ihatag para sa mga nanugat, mga minahal. Unya, mao na ha. 404 606 808, mga minahal. 404 606 808. Una ninyo na diha, mga minahal. Unya, mamalihog lang ko ana ha. 404 606 808. Inya pagbantay mo sa kinalasan akong hatag. Dayon, mga minahal, mag-coding ko karon. Dayon, kamong mga wala pa kasugat, naman ko'y gihatag diya ninyo, mga minahal. So,
Makadaog ra gyapon ta. Tagar ko alarma dong. Makadaog ra gyapon ta. Ha? Makadaog ra gyapon mo. Bisan di mo manugat kay naam ta ihatag this live mga minahal, no? Okay, palihog lang ko mga minahal so mga naminaw karon sa radio. I hope nga makuha ni ninyo ang ako ang i-coding karon mga minahal. Kamo mga walay coding pagbantay mo sa last na kong ihatag kay haron makuha ninyo ni ha. Mga naay coding, palihog lang ko mga minahal. Okay. Palihog lang ko mga minahal. Ato ning kuhaon karon, ha? Mamalihog lang ko ha. Kuhaon tani karon mga minahal. Okay, sa mga naay coding palihog ko mga minahal, ang kato mga walay coding standby mo kay na ako last nga ihatag, ha? VIP mga minalas na kong ihatag para sa tanan ani, sa mga nakasugat o sa wala kasugat mga minahal. Ang akong ihatag last mga minahal para ninyong tanan niya. Pa-share ha, kay para maghatag ta diretso mga higala. Okay, sa mga nagkupot sa tong coding kini ni ang magmaya ta. Dili. Sorry kayo mga minahal. Sipyat gida. Dara, maning kamot ta, mahimaya ta, magasalig ta. Magmaya ta, dili. Mura mubalik ning 3 to 7 noon. Dara, balik ta, maning kamot ta, mahimaya ta, magasalig ta. Mga minahal. Okay, salamat sa mga naminaw karon sa DYJL mga minahal. Pasensya kayo SM, dugay kayo nadawat na ko ang chat karon pag yun SM kay kuan mo guni lag ni basta data ra SM. Okay, salamat kayo SM Arnel Raffles Bisario. Salamat kayo SM. Salamat sa mga taga Gihulngan. Palihog lang ko mga taga Gihulngan, nagya po ko ihatag ninyo mga taga Negros Oriental, mga naminaw karon sa radio, nagya po ko ihatag diyan ninyo mga minahal. Okay ha, akong balikon, maning kamo ta, mahimaya ta, magasalig ta. Maning kamo ta, mahimaya ta, magasalig ta. Maning kamo ta, mahimaya ta, magasalig ta. Mga minahal, no? Dayon, kining magasalig ta, mahimaya ta, magligon ta. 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 Mga minahal. Okay, dayon, haron di mo maglibog mga nanugat, kini lang sa ang siguroon ninyo para sa alas 2. Unya ganahan mo, ginagmayan lang ninyo ning gihatag nako sa live. Dayon, nako ihatag karon mga minahal para sa tanan, sa mga nakasugat na sa wala pa diri sa Facebook live bagahigala. Mga minahal. Okay? So, ako ning ihatag ninyo mga minahal para sa mga nakasugat na ug sa mga wala pa. Pero pinakakusgan sa mga nakasugat, mao ni pinakanindot para sa mga nanugat mga minahal, para sa mga namalit sa tong produkto, mao ni pinakanindot alang kaninyo mga minahal. Ha? Para ninyo mga minahal, mao ni pinakanindot para ninyo mga nanugat mga minahal. Magasalig ta, padayon ta, magatuo ta.
magasalig ta, padayon ta, magatuo ta. Magasalig ta, padayon ta, magatuo ta. Magasalig ta, padayon ta, magatuo ta. Magasalig ta, padayon ta, magatuo ta. Mao na siya, mga minahal. Palihog lang ko ana. Dayon di ay para sa tanan. Salamat sa mga naminaw sa radio. Unya diler kay ko magdugay kay nag-cell store pa man mi, mga minahal, no? Nag-cell store pa mi. Unya salamat sa mga nag-share, mga minahal. Kasagaran ra bas makadaog katong mga sharer. Okay, para sa tanan nga mga naglantaw karon, mga minahal, no? Para ninyo mga minahal, para sa tanan mga minahal, kanang muingon nga ilad, di man na nako membro. Ayaw mog tuo sa mga muchat ninyo, mga yug 857, 750 kay dili na ako. Scammer na mga higala. No? Scammer na mga minahal. Oh, kanang muingon nga wa sila kadaog, di man natiglantawan ako, di sana nako membro. Basin membro na speakers, mga minahal. No? Okay, palihog ko para sa tanan kining 324 724 824 324 724 824 324 724 824. No? Mauni dili ka kumbiyansaan para alas 2 karong semana ha, mga minahal, no? Mauni ang dili ka kumbiyansaan para sa alas 2 ug alas 5 ug alas 9 para karong semana ha, mga minahal. Okay, 324 724 824. Mauni dili ka kumbiyansaan para karong semana ha, mga minahal, no? Pang alas 2 ug alas 5 ug alas 9, mga minahal. Di ginagakumpiyansaan, mga minahal. Salamat sa mga nag-heart reaction karon. O pa heart reaction kay magpili taog VIP nga usa ka kombinasyon para sa tanan, mga minahal. Unya para sa mga naminaw sa radio. Mga minahal. Para sa tanan mga naminaw sa radio, para sa mga naglantaw karon sa Facebook Live, magpili lang tag usa, mga minahal. Para sa mga sharer, mga minahal. Okay, sa tanan ha, nga mga taga Barili, Dumanog, Ronda, Alcantara, Moalbo, Albajan, Alegria, Malaboy, Kinatilan, ayaw mo kalimot sa itong epektibo ng mga produkto, ang Bioherb Healing Tiki-Tiki, Bioherb Capsule, Bioherb Oil, Bioherb Eye Wash, Bioherb Herbal Beauty Soap. Ang one set sa itong produkto, 500 pesos na. Unya, dako kayo kung pasalamat sa mga nanugat niya itong Sabado, mga minahal, padayon ang atong pagpaningkamot alang sa kadaugan, mga minahal, no? Ang mga nagasalig nako, akong padaugon. Mga minahal, padaugon ta mo karon dayon, mga minahal. Di na ta maghulat og sunod bulan, mga minahal, ha? So pa-share lang sa tuang Facebook Live, mga minahal. Kamo mga naminaw sa radio, ato naman ang gihatag diha, na naman tay gi-coding diha, mga minahal. So palihog lang ta ana, no? Para ma-update mo, mga minahal. Pa-heart reaction na lang sa mga naglantaw karon. Ang dili mag-heart reaction, dili makadaog, mga minahal, no? So magpili ta og one combination, mga minahal, no? Watching live from Magdaya, San Remigio. Naamig San Remigio karon, kisa tong ganahan mo palit sa tong produkto, naamig San Remigio, mga minahal, no? Okay, so mga taga Barili, paningkamutan ako nga makadaog mo diha, taga Dumanog, taga Ronda, taga Alcantara, taga Moalboal, taga Badjan, taga Alegria, Malabuyo ug Ginatilan, mga minahal. Kay sa 1 week niaging semana, haros gyud, bulos on the spot kaunom. Karon, mga minahal, maningkamot nga makadaog pata ug lain pang on the spot, mga higala. Pero padaugon gid ta mo. Mao gid akong saad ninyo. Padaugon gid ta mo. Di ko mosugot nga di mo makadaog. Padaugon gid nako mo, mga minahal, no? Tang kano sa ka mo ani diri sa Negros. Hapit na. Pag andam-andam mo diya sa Negros, kay magtapok ta diya sa DYJL, mga minahal, no?
So kanang mga dili makadaog sa kong numero, dili na membro nako, dili na followers nako. No? Mga minahal, iguor na sila ning ana samok-samok ba. Pa-comment-comment og wala ka daog. Mga minahal kay ako mga solid tatang daogan man mga minahal, no? So kanang mga way daog-daog basin taga pikas na mga minahal, no? Okay, palihog lang ko mga minahal. Palihog lang ko sa tanan ng mga naglantaw dira sa ato ang Facebook Live. Palihog lang share mga minahal. Salamat kaayo ninyong tanan. Good afternoon thanks Dumanhog. Mga taga Dumanhog, andam-andam mo diya kay magpa higayon ta dira pohon og padaog Charles Tour mga minahal. Salamat sa mga nag-share karon sa tong Facebook Live. Kato mga naminaw sa DYJL 94.5 Like Radio News FM, mga minahal, sige lang, mga minahal natos Negros, kuha lang na ninyo akong gihatag, i-announce, kanang 404, 606 o 808, gamaya lang, ayaw lang dako ang 324, 724 o 824, mga minahal, ginagmaya lang na, pili, na ako'y pilion ana, para ninyo. Mga minahal, no? Para ninyo, mga minahal, atong kadaugan para manistanan, mga minahal, no? Para nistanan atong kadaugan. Unya kamo mga taga South Cebu, di ko mosugot nga di mo makabawi, di ko mosugot nga di mo makadaog og usab, kay daugan naman mo diha, magdaog pagid ta, mga minahal. Mao na, tinata magulat og Sabado Domingo, maningkamot nga kada adlaw ma-update nako mo, mga minahal. Di man gid perminti hatag nato gawas, dili man sad kada draw ta daog, dili man sad tanan natong numero mo gawas, mga minahal. Ang ako alang gyud nga naara gyud kadaugan nga akong ihatag diha ninyo, mga minahal, no? So simple ra kayo akong pangandoy nga makapalipay kog tawo, maora, mga minahal, no? So sa 1,200 live viewers, salamat kaayo ninyo, mga minahal. Kamo mga naminaw sa radio, mga minahal, atangin ninyo kay pangandaman na kog maayo para sa alas 5. Onya maghatag ko anag pang on the spot sa alas 9. Paminaw mo sa DYJL 94.5 Like Radio News FM. Onya monitor lang mo kanunay sa tuang Facebook Live para ma-update pod mo, mga minahal. Kamo mga taga Facebook, kamo mga naminaw sa radio, karong alas 5 sapon atangin ninyo ang lain natong program, mga minahal, no? Palihog lang ko mga minahal, kamong tanan para magkaangkon jud tag kadaugan, mga minahal, no? Unya, salamat kayo sa inyong pagsalig sa atong produkto, sa inyong pagsalig sa Bioherb Healing Tiki-Tiki, Bioherb Capsule, Bioherb Oil, Bioherb Eye Wash, Bioherb Herbal Beauty Soap, mga minahal. Ang ako lang pilion karon, mga minahal, para sa tanan, no? Kini lang mga minahal, kining 724 mao na pinakakuyaw karong simana sa pang alas 2, alas 5, alas 9, mga higala. Kuyaw na siya alas 9, alas 5, pero dala lang sa alas 2 ang 724, mga minahal. Unya, di lang kayo ko magdugay, mga minahal. Salamat kayo sa mga naminaw sa radio. Salamat ni SM Arnel Raffles Bisario sa DYJL 94.5 Like Radio News FM. Ninyong tanan, mga naminaw karon, mga suki na to, dili pa suki, sa tanan na to mga Facebook followers nga naglantaw karon, daghan kayo salamat inyong tanan. Ayaw na ninyo nagproblema ang inyong kanang mga problema nga na ninyo, ayaw na yung problema no? Kanang inyong mga kabalaka, wad-ana, kanang inyong mga problema, wad-ana, mga minahal, no? Magrasyahan rata, no? Ayaw ginin nyo guna-una ang na mo magrasyahan. Magrasyahan pa ta, mga minahal. Dagan pang grasya, muabot sa matag usa kanato, mga minahal. Lain-laing klases grasya, muabot sa matag usa kanato, mga minahal, no?
Salamat kaayo ninyong tanan. Amping mus kanunay. Bye-bye. God bless. Maayong udto nato mga minahal.